Hello guys, madungad lang tang tanan. So karong adlaw na guys, nakoy mangga tulog ka buo. Kuan na ni siya kang nay di na presko kay dagto man is yubak sang motor. Kalimitan na itong mga mi. Pero kabangaan na siya guys na. Yellow na. Lima man ni dyan, kang na nagduha. Kan ini mo pag mata na guys, sa kapalisan mo ko nakatong. Bing nabara bagos ang Kalau pagmanggara ni kan may lami kay tamis na ni. Isna is ubos na maglangkay. Kamera dari kay Seliana to man nuban sa ijang mama trabaho. Silik sitas putlong kang kay ugma nagilhang sayaw. Ubos gabi practice sila ron. Sa kapalisan practice nila. Murag madto ko guys kay karon ipanghatag ilang sa mina. Ilang suot ug ugma. Mina ay kuan na siya na. Kabangaan na. Kabangaan. Nabad na lang mo. Hanggang sa nina. It's our print shop. Nanagay ko sa siya doon ang gajit. Kita out dahil kung ti Hermes share na irang kami as kaan gapon ti. Uy, salamat kayo ti. Nagunson ko kaglitson. Isa ini ka 16 kuhaan ko minang daris. Ang silingan na po, si nagtaring taninang. Yung pasta ni Kadisimbir po hon, sa tika, hatag. Asang ikon guys, asukal na kayo, may tuyo. Asukal na yung siluan, para di po tayo aslam. Hindi na ko mapala, ikadog mangga kay delikado po. Parang pagmad dagat ah. Tanda guys. Kan ano yung kukuan, nangibog ko humbang ng ka. Yung ka diha kaya rin nagkuka naman. Dugay nga humbang ng ka ba? Slam. Ganir diyang mahorot, tinagharot. Kung ano kayo madto kong liksik, kaya diyag mauwaw na ba ito, mag-iwawan na ba ito dyan. Di makuha diyang costume. Marami klase ugma sa kadlaw, kaya diritso na sila ni kagabi sa ilang sayaw. Ang adtoon. Began ko 100. Dami lagi kang naong sa kamera. Ako guys. Pila na ba tambog ibog.
Ibog mong kuron. Sana all. Marami guys, kaya wag-ilis ako. Kaya itong leksian. Hello guys! Dahil na kus bahay na uli na ko. Diarag ko ang leksin. Sa manili mo ako kasabot lang pamalaod. Sayal. Sayal si Jackie o traba. Excited ako ugma. 6:30 ko na magsugod. Sayal o kani ilahang pangbabaw. Mara ba di suwat? Liksi, likod. Mawa, siguro ni, hasanin labahan ka rin mama pa man ni. Okay, 6:30 pa man. So good. Liksi! Kani para asa man ni. Dali, ragod. Kaya okay ba rin di pa malaod? Kaya mo tinangog ba diretso na suot? Mo ni gibay ra 100 guys. Bisag kun sa radyo suoton sandal, sapatos nga na. Para asa mo ko nun eh? Pogo. Ha? Pogo. Sure? Kanang magpagandad. Magpagungatag ani dyan. Agi-una kani. Okay. Ibaw na ko. Dakos ubos guys, kay human naman ko nagkuhan sa saninang liksi iso ugma. 6:30 sila magsugod ugma. Dakos ubos kay hangitan og malbirig. Na nabay hinog kay katuner hiko dari lami. Agay na may sounds guys. Kalas tala ni oy. Dahil na pagkus pasyon kay tan ako pasyon nanay guys kay dia may bunga. Wala ba dis nanay ni magdahom nga mamunga no wad anas nanay danig pag-asa kay dugay lagi ka juwa nga mamunga. Karon kay naman day daghang nagkurong babit. Daghan naman day bunga na nagitago naman ni uban guys. Di ka jo makita to. Na agay. Sada basta guys, nilagas ilawms. Daghang nagkumbabit. Daghang mga lemon kay isa na may bunga. Dadag taong nanay guys, namunga na. Dada pila yung taong kulor, marabag na pagkaputi, violet. Daka nagbunga. Ay, noon sa naman taon, sige naman taon kung panghuy, abang isa kapalisan, mang ko nagkatog. Kaya alam mo na ni guys na aloe vera. Pangpawa ko nung nasnaw nga, tambaw ko nung nasnaw di ay nga gipang aguting. Gipang kuan ba guys, tom-tom. Dari po malbiri dahil ni kita naman ni nanay. Hala, na bunga. Ano sa mani? Na bunga mani. Cute ka, Jonas. Punuan. Nag-iisang bunga sa lemon. Gamay na pag-amang kahoy, binangga ni Uncle Roy. Nagamay na. Hapon na guys. Ting panihapon na pud. Magkuan pa kusko ang liksi. Minsan na pa isidan. Palitan na lang siguro nag-barbecue. Tukos babaw mong tanaw. 6:30 na yung sugod ilang kuan ugma. Sayaw. Diyan maran din yung vlog guys kay hapon na. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye guys. God bless na tang tanan amping mo.